Natin stations. The power of information with more than 200 news and public affairs correspondents nationwide. The power of radio is within reach. Manila Broadcasting Company's Radyo Natin Network. Manila Broadcasting Company. Welcome to Himaya sa Diyos, the weekly program of Sunday Mass readings, inspirational homilies by bishops and priests of the Holy Catholic Church from the Diocese of Kansas and the Diocese of the Philippines. Sa mayong pagsugod ning atong programa sa kanginan, ang Ginoo maanaa kaninyo. Mag-ampo kita. O Diyos nga gamahanan po na ang imong mga kasingkas, among kasingkasing sa gugma sa imong kahingpitan. Duganging among pagtuo o sa imong walay puas nga pag-amuma. Bantayi ang tanang maayo nga imong gihatag kanamo. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Kristo imong anak. Nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Sa dakong kalipay ani ana usab kita mulanog uban sa dakong kalipay nining maong kabuntagon. Karong Domingoha maong kakawaag duha nga Domingo sa tuig liturhikanon sa simbahan. Sa tumang pagpasalamat mapadayonon kita sa atong pagpanikay-sikay sa atong kinabuhi, dinuyugan sa dakong grasya sa Dios sa atong kinabuhi. O sa ingon mapadayonon kitang mag-inambitay uban sa atong pagpakigbisog sa mga hagit sa kinabuhi. Apil niini ang atong nagkadaiyang panginabuhian para sa atong kaugalingon, pamilya ug katilingban. Atong dakong pagpasalamat sa Dios alang ug tungod niining tanan nga maayong panghitabo sa atong kinabuhi nga timaan sa dakong gugma ug grasya sa Dios sa tagsa-tagsa nato ka kinabuhi. Dalaygon o himaya sa Dios. Diya sa atong pagtamod sa pagpasalamat sa Ginoo, tunggak ani ana usab kita magkauban sa kahanginan sa atong programa Himaya sa Dios nga gipasiugdahan sa Holy Catholic Church, Diocese of Kansas, USA, uban sa pagsuporta sa Missionary Brothers of Perpetual Help nga gipalanog ug gihatagan sa kagayunan nga badungog sa kahanginan pinagi sa pagsibyan ning atong sikat nga estasyon sa radyo, ang 103.9 FM Naval Radyo Natin. Sa tumang kalipay, mayong buntag kaniyong tanan mga igsuon sa kahanginan, sa mga kasuugsukan o mga kakilid-kiliran nga mga dapit sa biliran, liti sa Visayas, Mindanao ug kung ugaling ganuyon ngadto sa Kamaynilaan. Mga minahal nga katawhan sa Dios, mayong buntag kaninyong tanan. Sa ngalan sa atong programa nining pipila ka mga gutlo, ang Himaya sa Dios, kininausab ang inyong igsuon, Milvin Clapano, sa Holy Catholic Church, Apostolic See of the Philippines, Diocese of Kansas, USA, o kasamtangang obispo sa Mindanao, makig-uban na usab kaninyo diya sa pagpaambit sa buhing pulong sa Dios alang sa atong kaluwasan. Ato usab nga pagtamod sa atong mga kadagkuan sa simbahan o pagtuo sa atong simbahan. Nagilangkuban nila ni Bishop Stephen Grinke, Arsobispo John Rubar, Deacon Jaime Barili sa Missionary Brothers of Perpetual Help. Uban usab sa pagsuporta sa Missionary Brothers of Perpetual Help. Uban usab ni Bishop Stephen Grinke. Dia usab niya Subispo John Rubar, mga diakono, kaparian ug tanang kaobispuhan sa Holy Catholic Church sa laing mga nasod. Sa ingon uban kita kanila nining atong pag-inambitay sa buhing pulong sa Dios. Uban sa mga members nato sa Tagnipa Eagles Club, kang Kuya Vice President Jemar Lumahang, Kuya Idi Pacaro ang Kuya Treasurer, sa tanang mga kuya, ate ug bunso. Sa dakong pagtuusab atong pangayoon
ug ampuan ngadto sa Ginoo ang makagahom sa tanan alang sa kayuhan sa atong mga sakit ug balatian, mga problema sa kinabuhi, sa natad sa pamilya, relasyon, finansyal ug sa tanang magihambin nato sa kaugalingon. Nga kinabuhi nga ang Ginoo muhupay ug muayo sa tanan ug mahibalik kita sa maayong kinabuhi, dala ang kalipay ug pagpasalamat sa atong Ginoong Dios nga gamhanan ug manunubos. Ug sa dakong paglaom ug pagsalig atong malitok ang salmo sa madasigon nga pag-ingon. Ang akong kalag giuhaw kanimo o Ginoo akong Dios. Sa atong mga basahon nga naglangkob ning Domingguha, sa mga basahon usab nga atong madungog sa unang pagbasa karong Domingguha, ang ikakauhaag-duha nga Domingo sa liturhikanhong kalendaryo nga kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Atong madungog ang pangindahay ni Propeta Jeremias sa Ginoo. Nga diha sa iyang kasanatian sa pagbuhat sa Ginoo, ana ang nag-aliwaros niya nga pagdahom sa tabang sa Ginoo diha sa mga pagbiay-biay o kasakitan nga iyang nahiaguman. Usa ka kamatuoran nga diha sa buhat sa Ginoo, kabahin sa atong kinabuhi ang mga paghampak, pagkaulaw, pagpakaulaw, pagtamay diya sa pagbarog sa Ginoo. Itugot nato nga sa atong kinabuhi dili kita mobulag sa Ginoo, nimubiya kaniya apan maunta kini ang pabilo sa atong pagtuo sa pagsangpit sa Ginoo, ug sama sa salmo kita moingon, ang akong kalag giuhaw kanimo o Ginoo akong Dios. Sa atong ikaduhang pagbasa nga kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma, masuhid nato ang mga pag-ila o pagdawat nato sa Ginoo. Ang atong kinabuhi taliwana sa mga pagsulay o kasakitan o sa kaminsahe sa pagtugyan sa Dios sa atong Kristohanon nga kinabuhi. Dili nato itugyan ang atong kinabuhi diya sa kasakitan o kapakyasan, diya sa pagbuhat sa dautan o pagbulag sa Ginoo. Ang atong pagdawat sa tanan o sa kabuhat nga kita andam og tagana sa pagtugyan og dawat sa Ginoo sa atong kinabuhi, taliwana sa mga tawhanon nga makahuyang og kadautan. Dili kita mo pahiuyon sa atong mga kasakit o kahuyang o problema sa kinabuhi, sa temptasyon sa kinabuhi, sa garbo o kawalay pagtuo sa Ginoo. Kundi atong imatuto sa atong kaugalingon ang pagpahiuyon sa Ginoo sa kanunay sa atong kinabuhi, ubos sa dakong pagtuo o paghigugma sa Dios sa atong kinabuhi, kaliwala sa mga dili maayo o kasakitan sa kinabuhi. Gibamatuod usab sa dayag nga paagi sa mga sugid sa atong ebanghelyo nga kinutlo gikan sa ebanghelyo sumala ni San Mateo, nga ang Ginoo nidawat sa katuyuan sa iyang kinabuhi diya sa pag-antos, pagpasakit ug pagpakamatay, ug naghatag siya og pamaagi sa dalan kanato diya sa pagbuhat niini uban sa pagsanong sa kabubuton sa iyang amahan aron matagan sa katumanan ang plano sa Dios alang kaniya diya sa buhat sa kaluwasan. Wala magmakuli ang Ginoo sa pagdawat sa tanan. Wala niya lantawa ang iyang kaugalingon nga kinabuhi, kundili ang kinabuhi sa plano o kabubuton sa Dios Amahan diya sa kaluwasan sa tanang katawhan. Ug magahatag unta kini kanato sa pag-ila sa Ginoo ug pagtugyan sa iyang kabubuton sa atong kinabuhi. Unang pagbasa, kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Ginoo, gilimbungan mo ako, mas gamhanan ka kay kanako, busa wala ako'y dag-anan. Ang tanan nagbiay-biay kanako, ug gikataw-an ako nila sa tibok adlaw. Inigsulti ko, musinggit ako sa pag-ingon, kamatay, kalaglagan. O Ginoo, gibiay-biay, ug giyamiran ako nila kanunay, kagisangyaw ko man ang imong gisulti. Apan kung moingon gani ako nga kalimtan ko ang Ginoo, ug dili na ako magsangyaw sa imong ngalan,
bation ko nga daw kalayo nga nagdilab ang imong gisulti sulod sa akong kasing-kasing og kabukugan. Naluya akong pinugong niini ug dili ko nagayod kinikapugngan. Ang pulong sa Ginoo. Ang akong kalag kanimo o Ginoo akong Dios. Salmo responsorio. Ang akong kalag giuhaw kanimo o Ginoo akong Dios. O Dios, ikaw ang akong Dios na akong gipangita. Kanimo nangandoy ang akong unod ug giuhaw ang akong kalag. Sama sa yuta nga uhaw, walay kinabuhi ug walay tubig. Ang akong kalag giuhaw kanimo o Ginoo akong Dios. Sa ingon nagsudong kanimo diya nagsudong kanimo diya sa sanktuaryo aron pagtan-aw sa imong gahom ug sa imong himaya. Kay ang imong kaluoy mas maayo kaysa kinabuhi. Ang akong mangabil maghimaya kanimo. Ang akong kalag giuhaw kanimo o Ginoo akong Dios. Sa ingon niini daygon kay ikaw samtang buhi pa ako. Sa pagbayaw ko sa akong mga kamot, sangpiton ko ang imong ngalan. Ingon sa kabuhong sa usa ka bangkete, mabusog ang akong kalag ug magsadya sa mga ngabil, magdaig kanimo ang akong bakbak. Ang akong kalag giuhaw kanimo o Ginoo akong Dios. Ikaw ang akong hinabang ug diya sa landong sa imong mga pako, nagasinggit ako sa kalipay. Ang akong kalag nagadango pag-ayo kanimo, ang imong tuong kamot nagasapnay kanako. Ang akong kalag giuhaw kanimo o Ginoo akong Dios. Ikaduhang pagbasa, kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Busa mga igsuon tungod sa dakong kaluoy nga gipakita sa Dios kanato, hangyoon ko kamo sa pagtugyan sa inyong kaugalingon ngadto sa Dios. Ingon nga buhing halad, balaan ug makapahimuot kaniya. Mao kini ang matuod nga pagsimba nga angay ninyong ihalad. Ayaw kong pagpahiyon ni ining kalibutana, kundili ipabag-o sa Dios ang inyong pangunauna aron masayra ninyo ang kabubuton sa Dios unsay maayo, hingpit og makapahimuot kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Sukad ni adtong higayuna, giingnan ni Jesus ang iyang matinun-an sa tin-aw na gayud nga pagkasulti. Kinahanglan nga moadto ako sa Jerusalem og paantuson ako pag-ayo sa mga punuan sa mga Hudiyo o sa mga pangulong pare, ingon man sa mga magtutudlo sa balaod. Patyon ako nila apan sa ikatulo ka adlaw, banhawon ako. Tungod niini gidelasya ni Pedro pahilayo sa uban o giingnan. Dili unta ka na mahitabo kanimo, Ginoo. Miliso si Jesus ug miingon kang Pedro, pahawa Satanas. Nagbabag ka kanako kay ang imong hunahuna sa tawo ug dili sa Dios. Unya miingon si Jesus sa iyang mga tinun-an, ang buot mahimong akong tinun-an kinahanglan nga ikalimtan niya ang iyang kaugalingon. Pas-anon ang iyang krus ug mosunod siya kanako. Kay ang buot magluwas sa iyang kaugalingong kinabuhi, mawad-an hinuon niini. Apan ang mawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako, makabaton niini. May makuha ba ang tao kung maangko niya ang tibok kalibutan, apan kawad-an siya sa iyang kinabuhi? Wala gayud. Ang tao walay bisan unsang ikahatag aron mabawi niya ang iyang kinabuhi. Kaya ang anak sa tao hapit na moabot uban sa himaya sa iyang amahan, kinuyugan sa iyang mga anghel, ug unya balusan niya ang tagsa-tagsa, sumala sa iyang nabuhat. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsuon, sa atong yanong nga pagtukbil sa atong pagpamalandong karong ikakawaag duha nga Domingo sa atong Ebanghelyo, atong mapunting sa duha ka mga puntos. Ang duha ka mga puntos mao kini. Ang una, Christian life is an act of fulfilling. Ang pagtuman o pagbuhat
sa kabubuton sa Dios sa atong kinabuhi. Ang atong kinabuhi o sa kabuhat o fulfilling the will of God sa atong kinabuhi kaysa personal nato nga katayuan sa kinabuhi o mga personal nga mga agenda. Ang ikaduha nga punto, Christian life is an act of reminding o sa kabuhat sa pagpahinumdom sa buhat sa kabubuton sa Dios sa atong kinabuhi diya sa atong pagsunod kaniya. Atong hagpaton sa tinagsa ang mga puntos nga atong gisgutan. Ang unang punto, Christian life is an act of fulfilling. Ang pagtuman o pagbuhat sa kabubuton sa Dios sa atong kinabuhi. Ang atong kinabuhi o sa kabuhat o fulfilling the will of God sa atong kinabuhi kaysa mga personal nato nga katuyuan sa kinabuhi ug mga personal nga mga agenda. Atong madungog sa Ebanghelyo, sukad ni adtong higayuna, giingnan ni Jesus ang iyang mga tinun-an sa tin-aw gayud nga pagkasulti. Kinahanglan nga muadto ako sa Jerusalem og paantuson ako pag-ayo sa mga punuan sa mga Hudiyo og sa mga punuan sa mga Hudiyo og mga pangulong pari. Ingon man sa mga magtutudlo sa balaod, patyon ako nila apan sa ikatulo ka adlaw mabanhaw ako. Ang atong Ginoo makita nato na He is fulfilling of what God has planned for Him. Ug iyang buhaton ang maayong kasinatian, ang maong kasinatian kay maoy kabubuton sa Dios kaniya. Mao nga bisan si Pedro nagmakuli sa pagdawat niini, pero Jesus was determined to do it. Sa ingon usab unta sa atong kinabuhi, makakat-on kita sa pagtuman sa kabubuton sa Dios sa atong kinabuhi. Kini nga pagbuhat sa kabubuton sa Dios mausab ang katumanan sa tahas nga iyang gihatag kanato. Busa diha sa pamilya, sa natad, sa trabaho, o sa mga hulagway sa atong pagpangalagad, mabuhat unta nato ang kabubuton o plano sa Dios sa atong kinabuhi. Ang ikaduha nga punto, Christian life is an act of reminding o sa kabuhat sa pagpahinumdom sa buhat o kabubuton sa Dios sa atong kinabuhi diya sa pagsunod kaniya. Sa atong ebanghelyo kita makaaninaw sa mga pulong sa Ginoo nga nagkanayon. Unya miingon si Jesus sa iyang mga tinun-an, ang buot mahimong akong tinun-an, kinahanglan nga ikalimtan niya ang iyang kaugalingon. Pas-ano niya ang iyang krus ug musunod siya kanako. Kay ang buot magluwas sa iyang kaugalingong kinabuhi, mawad-an hinuon niini. Apan ang mawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako, makabaton niini. May makuha ba ang tao kung maangko niya ang tibok kalibutan? Apan kawad-an siya sa iyang kinabuhi, wala gayud. Ang Ginoo was reminding us of how our doing and fulfilling God's will would seem to be. Unsa ang angay buhaton diya sa pagbuhat o pagsunod sa Ginoo diya sa atong Kristohanon nga kinabuhi. Mga igsuon, busa na lang usab unta sa atong kinabuhi uban sa mga kasamtangan nato nga mga hagit ug tahas. Ato untang mapahimangnuan ang atong kaugalingon. Nga diha sa pagsunod sa Ginoo sa atong pagtuman sa iyang kabubuton, maong paghikling sa kaugalingon para sa atong matuman ang kabubuton sa Dios. Dili ang akong kahakog, kundili ang gusto sa Dios sa akong kinabuhi. Busa mabuhat unta nato ang atong tahas, isip mga ginikanan, uban sa paghikling sa atong mga personal nga mga kagustuhan. Aron sa ingon atong maatiman ug mapadangat ang atong pagkaginikanan ngadto sa mga anak uban sa pagpuyo niini sa tumang pagtamod sa atong mga responsibilidad uban sa dakong gugma ug kaluoy ug pasaylo.
Mabuhat unta nato ang tinuod nga pagpangalagad than of being self-centered or self-serving. Mabuhat unta nato ang pagkamaayo kaysa pagsukwahi sa mga buhat sa Dios sa atong Kristohanon nga kinabuhi. Usa ka buhat para sa uban o para sa Ginoo kaysa buhat sa mga personal nga tumong ug tuyo sa atong kaugalingon nga makasukwahi sa plano ug buhat sa Dios sa kaluwasan sa tagsa-tagsa nato kakinabuhi. Busa mas importante sa atong pagkristohanon ang pagtuman sa hanay sa kabubuton sa Dios sa atong kinabuhi ug pagbuhat sa iyang mga pahimangno ug pahinumdom sa atong kinabuhi diha sa natad sa nagkadaiya nato nga mga gimbuhaton, diha sa pagpadangat o pagpakaylap sa mensahe sa Dios sa atong kinabuhi. Dili nato ikalimod nga nagkadaiya ang atong mga hagit ug tahas. Ug diha niini nga atong pagdawat niini, anaa ang hagit sa pagtuman, anaa ang hagit sa pagbuhat sa kinatibuk-an gayud sa walay pagmakuli sa atong personal nga kinabuhi. Ug uban niini sa atong pagtuman sa kabubuton sa Ginoo, kabahin ang pagbuhat o pagtamod usab sa iyang mga pahinumdom sa atong Kristohano nga kinabuhi, nga maoy gabayan isip usa ka tinuod nga sumusunod sa Dios sa iyang Kristohanon nga pagtulunan ug pagtamod nato isip Ginoo nga mo'y naghatag sa kaluwasan ug tinuod nga dalan sa kinabuhi aron maangkon nato ang hingpit nga kaluwasan ug kaayuhan sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi nga maoy atong kasagaran nga digidamgo sa atong Kristohanon nga pagpakabuhi. Nahumana ang mga gutlo sa atong pagpakigambit. Niing pagpamalandong nato nining programa sa kahanginan o programa sa radyo na sa matag Domingo atong mapaminaw o masunod ang himaya sa Dios. Sa nagkadaiya nato ng mga gimbuhaton og tahas sa matag oras ug adlaw, apan sa ingon aduna kitay kahagayunan sa pagpaminaw niini. Atong mga pagpasalamat sa usag-usa sa atong pagahin sa panahon sa pagpaminaw ning atong tulumanon matag Domingo ang himaya sa Dios. Sa mga panghitabo sa atong palibot karon nga daghan kaayo makapaabni kanato sa paghatag sa atong panghunahuna ug pag-atiman niini, apan sa daklit nga pamaagi nakahigayon kita sa paghatag og bili sa pagpaminaw sa buhing pulong sa Dios. Hangtod unta sa sunod nga Domingo kita makapadayon sa pagpaminaw sa usag-usa sa mga buhing pulong sa Dios. Daghan kaayong salamat sa inyong pagpaminaw o pagpatalinghog sa buhing pulong sa Dios. Kay ang buhing pulong sa Dios magdala nato sa hingpit nga dalan sa kaluwasan ug kahingpitan sa kinabuhi diya sa atong pagpamalandong. Sa ngalan sa Holy Catholic Church, Diocese of Kansas, USA, uban ni Bishop Stephen Grinke, Arsobispo John Robar, Deacon Jaime Barili, mga kaparian, diakono, mga kaobispuhan sa gawas sa nasud, ug sa tanan nga matuohon sa Holy Catholic Church, sa ingnosab ning sikat nga estasyon sa radyo, ang 103.9 FM Naval, ang radyo natin. Daghan kaayong salamat. Mag-ampo kita. O Ginoo, panalangini ang imong katawhan ug santusa sila aron paglikay nila sa daotan, makakaplag sila kanimo sa katumanan sa ilang mga tinguha. Amen. O kini si Obispo Melvin Clapano sa Diocese of Kansas, USA, nga puno sa pagpasalamat, magapanalangin kaninyo pinaagi sa labawng makagagahom nga Dios nga mo'y naghatag sa tanan sa atong Kristohanon nga kinabuhi ug tawhanon nga pagpakabuhi. Ang atong hinabang gikan sa Ginoo
nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Ginoo, itugot sa imong katawhan ang imong panalipod o grasya. Hatagi sila sa kayuhan sa kalag ug sa lawas, hingpit nga gugma alang sa usag-usa. Ug himoa sila nga kanunay nga magmatinumanon kanimo. Itugot kini pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Og ang panalangin sa makagagahom nga Dios Amahan, Dios Anak, og Dios Espiritu Santo mukunsad unta kaninyo og magpabilin kaninyo hangtod sa kahangturan. Amen. Dalaygon og himaya sa Dios diya sa atong kinabuhi uban sa dakong grasya kanato aron kita makasunod, makatuman sa iyang kabubuton o makabuhat sa iyang mga pahinumdum tungod ug alang sa iyang kadayganan ug kamayaan sa atong Kristohanon nga kinabuhi. This has been Himaya sa Diyos. Our program was sponsored by the Society of the Missionary Brothers Perpetual Help. Our music is furnished by Ben Sound. Join us next week at this time for Himaya sa Diyos. This is Father Steve Granke saying, Ang Ginoo mana kaninyo. God bless you all. Ako si Candy Dakanay, pastry chef. Bilib ako sa MX3, kaya ako umiinom ng MX3. Ako si Jacob Layan, online host. Iba talaga ang alagang MX3. Bilib ako sa MX3, kaya ako'y umiinom ng MX3. Ako po si Chef Jojo Javier, life is sweeter with MX3. Bilib ako sa MX3, kaya ako ay umiinom ng MX3. MX3 is locally recognized, award-winning internationally. Be MX-traordinary with MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. DTX 500. Ako si Alex, nagka-UTI jud ko. Sakit ipangihi og ako pod nga puson sakit. Gipatay ko sa akong misis og DTX 500 tulo ka capsules sa buntag ug tulo pod ka capsules sa gabi. Simana lang nawala jud ang sakit ug nibalik sa normal ang akong pagpangihi. Epektibo jud kayo ang DTX 500. DTX 500. Mapali sa mga butika. DTX 500. Ako si Jay. Siging gasakit ang akong likod ug naay history ang among pamilya nga naay sakit-sakit. Pagkadungog na ko sa radyo naay DTX 500. Ako gitry og duha ka kapsula sa usa ka adlaw. After 2 weeks, gaan na kay akong pamati. Epektibo kay DTX 500. DTX 500. Mapali sa mga butika. Maupay nga aga, hainyo nga tanan. This is Ian Veneracion. Nakapag Mark Cafe ka na ba? Available ang Mark Cafe 5-in-1 + 1 coffee mix sa mga drugstores, pharmacies at groceries sa inyong lugar. Basta Mark Cafe, ang sarap ng natural. King's Buena Plus Animal Feed Supplement. Ako si Rick Calderon nga taga Bohol. Abi ninyo tong Agosto ba to? Lugi kayo akong pagbuhi og baboy kay igo na mabalik ang akong kapital. Pero sige lang, kumbati tagyapon. Bawion na nato karong January hangtod Mayo. Kay taas ang demand ug mahal ang palit sa live weight kay dagaan mga pista. Mao ni ako mga baboy karon aron paspas pang pagtubo ug pagbugat. Gamit ko og King's Vita Plus Animal Feed Supplement kay sa pila lang ka bulan kwarta dayon. Ato-ato ra niya. Kuar mo ng sekreto eh. King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Mapalit sa tanang Agri-Vet stores sa inyong lugar. SED Alert! SED Alert! Huwing pagmatuod sa kayuhan. Hatid ka na to sa SED Marketing Health Testimonies. Manakit man ako mga tuod niya. Mga batang namo amo nang gi kuan na plus. Kaniya to panyawan karon kay ingon man ang announcer sa radyo nga kuan seed liniment ang akong gitimanan na. Seed liniment. Unya ini pagkagabi mga plus ko. Maayo gyud siya. O nang piraminti mi nagbalik-balik og palit. Lita. Mga stang tagog pulupon. Health Testimonies. Salubungin ang sigla ang makulay mong buhay. Punuin mo ng siyaha kasamang makabuhay. EXL Life and Herbs Nutritional. Makabuhay, masigana, malusog at makulay ang ating buhay. Ito ang buhay
at magmakabuhay. Santon Plus Gold, mas pinalakas. Islamita po, Sandoval, 73 po, masakit ng katawan, gumamit ng Santon Plus Gold. Unti-unti nang nawala. Ngayon po, wala na. Subukan ninyo gumamit ng Santon Plus Gold. Maganda po, maganda. Santon Plus Gold, DTX Coffee Mix. Ako si Lara, isa ko ka-influencer. Mo-share lang ko sa inyo sa akong experience sa paborito na ako nga kape, ang DTX Coffee Mix. Very relaxing kaayong feeling sa kada higop na ako sa DTX Coffee Mix o makagood mood pa. DTX Coffee Mix. Papalit sa mga butika. Sundin ang 10 Kumain-Meds para sa sigla at lakas ng buhay. Kumain-Med number 5. Uminom ng gatas at kumain ng pagkain mayaman sa calcium. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Ang mga warenon, madigon, abukuhan, paspasait pag-ani, pasi mga damo, hasakit, aaptik barat, Rexidol Forte, aaptik barat kontra hasakit ng ulo, sakit ng lawas, hirana o pugat, Rexidol Forte, aaptik barat, paupat. Hindi lab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Are you looking for high-quality technical vocational education? TESDA Kalubian National Vocational School Kalubian Leyte offers 3-year diploma in hospitality management. Entry requirement, at least 16 years old, senior high school graduate, college undergraduate, or college dropout with free tuition, accident insurance, assessment fee, uniform allowance with 9,000 pesos stipend and 5,000 pesos book allowance. Requirement for enrollment are as follows. For high school graduate, PSA Certificate of Live Birth, Report Card or Form 138, Certificate of Good Moral Character, and for college level, Transcript of Records, PSA Certificate of Live Birth, and Certificate of Good Moral. More jobs are waiting if you are TESDA certified. Come and enroll now at TESDA Kalubian National Vocational School, Kalubian Leyte. Your school, your future. For more information and inquiries, please visit TESDA CNVS Kalubian Leyte or contact us at cnvs@tesda.gov.ph or call us at 0906 825-0402. Problema sa mga guba nga mga home appliances o electronic devices? Aniya na sa Naval ang sikat o kasaligan nga Helpline